Moabot na sa 8 ka mga barangay ang apektado sa pag-awas sa Mananga Bridge sa Dakbayan sa Talisay. Pipila ni mga apektadong barangay gipaubos sa state of calamity. Ano na report na si Faye Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, taglangkob sa mga barangay mao ang Lawaan 3, Lagtang, Tabunok, Lawaan 2, lakip na usab ang mga barangay sa Mohon, Dumlog, Barangay San Isidro ug Barangay Biaso nga maoy direktang apektado sa pag-awa sa sapa sa Mananga. Subay niini gipahibaw ni Filipa Solana, City Social Welfare Services Officer, nga moabot na sa 1,800 ka pamilya nga musumada sa 5,000 ka mga tawo ang direktang apektado. Gawa sa relief packs, gitunan usab ang paghatag kanila og financial assistance. Naapay wala kabalik na sa Lawaan 3 National High School. Mga 9 families. Pero majority na malik na good uban nang ipon sa ilang mga relatives. Maghimo na mig recommendation kay pagkakaroon na further revalidation nga gihimo sa ato ang mga social workers sa lain nga barangays. Samtang nilusad usab ang kagamhanan og donation drive, ilabi na mga kitchen utensils, bottled water, hygiene kits ug uban pa. Pipila ka mga religious ug private groups nakapasiugdan na og feeding program. Sa Barangay Dumlog, Kabatan-Una nagtinabangay pagluto alang sa biktima sa baha sa barangay. May mga mitabang usab nga gipaagi sa barangay. Ang na-distribute sa CSWD nga mga food packs niabot og 255 ka mga recipients niya. Kuwang pasad to. Wala pa nakapalista ang uban. Sa duha pa to ka sitio, ma'am, sitio Pagatpat ug sitio Paglaom. Nya karon nag-expect mi sa taga sitio Riverside nga muari kay magpalista pod. Samtang ipasusi ni Mayor Samsam Gulyas kung unsa kadaghan sa mga tawo nga nagpuyo na gyud diha sa riverbed. Subay kini sa grabing baha nga nasinati sa apektadong mga mulupyo nitong weekend. Nagsurya namin sa DRMO to account of all of this. Pero ang ako lang yung instructions nila is we have to move forward with other mechanisms na pwede na tumapaybaw sila na naay flash flood na may tabo. Nadeklarar na sa konseho sa Barangay Dumlog nga ubos na sa state of calamity ang apektadong dapit sa barangay. Samtang mapatawag og special session ang Barangay Lawaan 2 aron mapaubos sa state of calamity usab ang ilang barangay. Bob, gipapaspasan na karon sa mayor ang pagpalit sa early warning device nga pahimutang diha sa kasapaan. Matod sa CDRM officer nga unang butangan niini ang 5 ka mga lugar nga agianan sa Mananga River. Bob? Daghang salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report.